upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aking batikuson, oh, pati Arbonong Junior, oh, Bernie Pico,
mga gahi, the 3-time KBP Golden Dove awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Maulan! Nga buntag! Enero 22, Biyernes po ngayon. Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, mayong buntag Luzon, mayong buntag Pilipinas, mayong gabi sa United States of America. Nga doon na bagong presidente sila. Good Hinaot morning. Nga okay na kamuntanan. Mayong buntag Universe. Good morning. Good Asa day. man mo, namina, nagtanaw karon. Good morning. Ito po ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Nalala ko lang, January 22, mo maning adlaw nga gisugot ko ni mo, bino? Ha? A week before sa imong... Mo ba? Mo din ni duman na lang ako ano na may something sa January 22. Mo ba? Mo man ni nga panahon nga gisugot ko ani akong ex-girlfriend. Wa man ka siya magmahaya atong panahon. Hoy! Isugot ka niya. Sa first day of school pa lang, wala na, patay na kini sa sakwa. Ay, ihugong sa sakwa nga, ikaw rin gamit siya ang permis, ang T-square, sa drafting kit, ang iyahang unsa. Lay ang tumong og tinguha. Wa kay daladalang notebook, kay sayah ka manggisi. Ay na oy. Dato mo gani sa ko, mas dako mo sig allowance kay sa kuha. Ang ana giday ka tong una pa. Oy, may Good buntag. morning. Sa tanan nga mga bag-o lang ni mata, aniya ka mo sa Home Radio 93.5. Feels good to be home. Oy. Diri sa Cagayan de Oro, from Cagayan de Oro to the world. Lino kagabi eh. Abi na ako gibuyong. Alaman. Abi na ako guhan sa vertigo. Abi na gibertigo ko gabi eh. Lino giday. It's so shocking, bro. It's so shocking. In fact, si Fayed Dan was creating his own linog last night. Grabe. Ana, Lino no? pala, 7 kape, no? Oy, grabe. Puno ta. Sangkap. Grabing sangkap nato ni Buntaga adlong Biyernes. Biyernes na lang galing, ano? Ha? Oga, siyempre, ito na, atong poll question of the day. Adite pa. At sila background. Taga itong background. Ani ha? Nangingusog yun ang Duterte administration nga mapakgang sa hingpit ang kaning kalihukang armado sa CPP-NPA. Oh, high school pa ko, anak. Oh, ako yun, kung unsa akong edad, mauna sila kadugayon. Ana, kung unsa kataas niya akong bungot, mas taas pa ang ilang bungot. But anyways, no, kato gi-meeting sila kagahapon by region dito nga mga meeting. So karon lahi na pud nga region. So lahi na pud nga mga region, okay. ana. So, region 10 to niyagi. Oh, tanang mayor, gobernador, congressman, councilors, board members, barangay captain, mga barangay kagawad, gitagaan silang mandato sa gobyerno kinahanglan sa inyong lugar, wala nay NPA. O ang tanang state universities pagatutukan kay gihimo ka ng brainwashing o recruitment area. Karon, ang ato pangutana, mga kagahi, tubag mo kay para ato ni pagaisgutan sa inyong tanaw. Mapakang gyud ba sa hingpit sa gobyerno ang CPP-NPA? Sa inyong tanaw lang. Bata pa ko, anak. Sa inyong tanaw. Pero naay mga hopeful kaniya. Oo, mapakang na. Wa pa ko na. Kung nagi political will, kay kaniya ito mga presidente, kanito mga sakay-sakay mga sila. Sila na ang gobyerno na hadlok sa CPP-NPA na dapat ang CPP-NPA mahadlok sa gobyerno. Oo, kaya na. Art, so pisot pa ko, mauna na siya ang ipaglaban. Kaya nga natuloy na rin karon. Natuli lang na akong mga anak. Sos, ako manggihapon. Ikaduhan tubag, dili. Murag lisod kay labi ang bukid karon, maunsa ang terrain. Di gyapon. Nagyapon, ikaduha nagyapon ang kawan-on, nagyapon ang kanang kalisod. Ang ikatulo, Oh, depende sa UP. pero may gid maapil ang UP ano? Sila may lain. Ha? Depende sa UP, Uy. University of Patag. Oh, niana po naman sa kami taga UP man mi, wa man mi ma-recruit. Gibirahan po sa lain taga UP pod. Ana, tungod lang kay wala ka na recruit, nagpasabot nga imo nang pakgangon ang mga militar, sundalo kun naay naghimog krimen diha sa sulod. Di sila basa-basa kasulod, manangit sa sila daan. Mura ka niingon sa tagbalay nga niingon nga, ma'am, mo ana mi sa inyong balay unya kay i-raid namo. Ayaw unsa ha? Ayaw inta mo panghawa diha sa balay ha? Oh. Ana ang may tabo. So ang gobyerno ani mura na himong inutil nga mupakgang sa mga kriminalidad, terorismo, diya mismo sa mga tulungaan. Yan dahil po mo yun nga, mauna yung panahon na nga, damputon na tagkalit ali sa gobyerno. Damputon ka.
Ikaw, kanay mo dagway. Si Bernie man gani nga yung anak kulot kay buhok ko gani, damputa. Oh, Kaninaw nga. di ba? Na, Sayo. Alang sakit pa lang sila, wala namang pugko. Sibat na lito. So, may lain pa. Again mo na itong poll question. Sa inyong tanaw, sa tiron anay lang, mapakgang jud baka ni sa hingpit sa gobyerno ning CPP-NPA? tuwan. Oo, siyempre. Makuan gina kung seryoson. Dili ay, wala na gina. Sa una pa, di man gina sila mapaggang. Ikatulo, depende sa UP. Pero, kining natin hinabion karong buntaga, ha, mga kagahi. Di ni basta-basta. Kani adto gubot po kay nga lugar, ha? Grabe kaayo ni kagubot nga lugar tungod kay kaning diya banda Bukidnon may balang mo nga mo na yung mga agianan, kampuhanan, kutaanan, diya sila magtapok, tapukanan, napos sila kaugalingon nila mga training ground diha, no? Apan sa gipagawas nga listahan sa kining gitawag natong most competitive nga municipality. Ha? Nigawas kini ang usa ka munisipyo sa Bukidnon nga grabe ka competitive. Meaning to say, giila kini karon sa National Economic Development Authority kon NEDA nga mi asenso nga munisipyo. Di ni basta-basta unsa kini nga munisipyo mga kagahi. Grabe Kani kagahi. ang Maramag sa Bukidnon. Basig tungod sa mayor na. Basig tungod kay gwapo ang mayor mo nang ingana. Okay, medyo na pagka-piolo o May pagka-Jericho pagka-Piolo, Jericho, Rosales sa dating na mayor. Bisag magpabulad sa init ang iyahang kahamis, murag yapog nakaglota tayo. Mo galing. Unya abogado, Abogado, mutubag. mutubag. Mo yung kay dili mayor kay base sa article unan day kaya. No. Sa section 5, article 4. Mahilong dahin ka. Ha? O ganing taknaan. Unsay pasabot nimo kung batan-on lugar mayo pagtiguang ang mayor di lugar ana lugar ang pasabot nimo ana. Depende, ha? Uy, by the way, karon din nagka-problema din kay wala internet ang home radio, Oh. PLDT. Baka naman, kagabi baka pa naman. ni. Grabe pud mo eh. Oo. Paki unsa daw sa amo ang unsa diha kaning among internet rin. Kalit man ni nawa. Lain naman ni sila tawagan og Lunes. Birnis naman niyan. Ana ra naman Personal na mo ni nga internet ang among gigamit diri ron. Ha? personal niya. Ha? May nalagali kay kusog kay internet diya sa kanang kuan Maramag. Opisina nila sa Ha? balay ni Mayor ta mismo karon. Sa balay tan ni Mayor mismo karon. O gama kagay ini nga buntaga makauban nato ang mayor sa Maramag Bukidnon si Attorney Jose Joel Doromal. Good morning, Mayor Joe. Good morning. Good morning, Gahi Art. Good morning, Utap. Gahi Bernie. Ay! Mayor. We miss you. Mayor. Marag dugat na kahit ako ka nakita, no? Marag lang. Mayor, gisurang-surang yung ka na mo aning buntaga sa paghinaot nga makahatag kinig inspirasyon nga to sa ato makatawhan nga tigpaminaw dili lamang sa Rion nga kamo gitawag nga number 1 municipality na mo karon in terms of economic index, ha? Congratulations hinaot makahatag kinig inspirasyon. Unsang imong gibati Mayor nga ang Maramag Bukidnon nga kaniadto agi-agianan naman na siya crossroad na agto kag Davao Maramag, agto kag North Cotabato Maramag, agto kag Lanao Maramag, kung gikan kadto kagay di Oro Maramag. Karon ang Maramag giila number 1 kini in the region sa economic nga development. Congratulations ni ana unsay feeling sa Batan-ong Mayor niini nga maong recognition. Of course, Gahi Art, Gahi Bernie, very thankful na ang tanan paningkamot, dili lang sa lokal na pagamanan, ang paningkamot sa tanan diri sa lungsod, no? All sectors. Sa tanang mga maanyag Maramag, private no? sector, no? Na nagbunga ang atong mga tanang plano, kay importante kayo, kanina ato ang mga policy makers nato usab, kapasalamatan nato sa legislative branch, ang atong mga businessmen diri sa lungsod sa Maramag. So dako kayo kay private and government sector, no? Dako kayo ang contribution ni ini nga achievement para sa atong lungsod sa Maramag. Buta na ko iklaro nga kani siya nga competitive index para ni sa categories na first to second class municipalities. So Imagine, 21st in the whole country o number 1 in Region 10. Una-una mga kagaya, just to give you an idea.
number one sa tibuok riyon ang Maramag Bukidnon karon when it comes to ekonomikanong kalambuan. Nasayod ba ka mo mga kagahi nga when it comes to government efficiency, 19th place ang Maramag sa economic dynamism, 64th place siya sa tibuok ka Pilipinas. Grabe. Inya sa infrastructure 52nd place kini siya ug sa resiliency on the 7th. Mayor, ako lang ning kuano ni unsay basihan niini nganong nga kamo nahilakip sa listahan sa mga asensado nga munisipalidad sa Pilipinas. Basing nasa criteria for judging ang pleasing personality. Bukan ka gahi Bernie o gahi Art, no? Ang nagpasabot na ito, we speak of mga sa ikaw nga 4 pillars, no? Kung economic dynamism, nagpasabot na ang atong business expansion, we are able to create, no, kanang expansive business in the municipality, and also the coming in of industry which creates higher employment rate, no? Matagaan og panginabuhian ng atong katawan, mao na ang gipasabot sa pillar nga economic dynamism na diha na aspeto sama sa naisgutan ni Gahi Art ika-64 ta sa tibuok nasod. Grabe. Grabe. So nagpasabot kini nga sa imong paglingkod uban sa imong sangguniang bayan nga ang Maramag karon inyo nang gilatag, inyo nang gihan-ay-daan nga inyo nang gi-anticipate nga doon yung mga dagkong mga industriya, mga faktorya, dagkong katigayon nga mo abot diya sa Maramag og matawag ba nato karon nga ang Maramag is ready na og matawag nga investment friendly na ni nga munisipyo? Mao gina siya ang atong gihandom Gahi Art, no? Mao na gihandom og nagpasalamat ang giila ang atong panitamot yan as ito. In terms of government efficiency usab na pasabot we could rely on the services of the government here in the part of the southern of Bukidnon. So, dako kay siya na kalipay ang gihatag kanamo kay amo na dun mabaligya ang amo ang lungsod, no, dito sa atong silingan usad mga dapit diri sa island of Mindanao. So, kanina salamat kita diya na Gahi Art kay og pinaagi ning ining programa kaning Gahi Kabay, no? Dako kayo nga platform para usab madungog ang istorya namo dinhi sa lungsod sa Maramag. Mayor, ani pangutan na lang ako kagay Art ba? Kung ako taga Maramag, unsa na para nako nga makadawat ko sa aning award ang akong ang akong lugar? Kaning kaning competitive index magod. Kani gibasihan ng model. Actually, ang model ani nga di-create ni Michael Porter. And this is followed globally. No, global ni siya. So, mao ni ang ginagamit po na index sa ubang mga nasod usab. So, di-adapt din sa Philippines. Natay gitawag na National Competitive Council of the Philippines na nagmugna po sila og mga different regional competitiveness committees. O kani siya, gilantuban siya ang membership ni INE sa gikan sa government sector o sa private sector. Sa government, kanang member sa atong Regional Development Committee, so gikan sa pagdamanan, na o sa gikan sa private sector, like kanang mga Chamber of Commerce, kanang mga businessmen, no? O naapot sa gikan sa academy. So, muna sila ang evaluate Gahi Art, no? So ingon anak ka objective ang kaning paghimo ni ining competitiveness, no? That's correct. It's because ginatanaw po nila nga kung very ang atong different LGUs in the country, it also increases the competitiveness of the country itself. Mayor, yun ani, isa pa ka butang nga sa Maramag Bukidnon, kung naay dako kay nga patigayon o multinational o kanang dako nga mga negosyo that can generate employment, no? Tinuod ba kini nga kamo mismo diha uban sa sangguniang bayan nga doon na kamoy ginatanyag kanila nga mga tax holidays or tax promos? Yes. Natay mga tax holidays na ginahatag no, ginapalig ko na diha sa atong sangguniang bayan, pinaagi sa usa ka ordinansa. Ibutan na to ako usa ka investor, mga pila man po ang mga capex nako, capital expenditure or capital outlay nga pwede ko maka-avail ni anang mga tax holidays. Yeah. I'm very sure that there is, pero di ko na ito maku-arrange for. There is a range mga Gahi Art, no? Kung you invest this much, no? Na kay tax holiday nga to this certain extent, na ako'y percentage.
Depende po sa investment na imong ginapuri at So nindot yun ay Nindot mag-invest ka. karon sa Correct, Maramag oo. Bukidnon. Dilabi na nga hapit na mahuman diya ang ilang airport. Oo, correct. Sa maramag ka mo mutugpa o niya mulanding ka sa Don Carlos. Lalibang ka na ng airport. Nga na. Ito sa una kay kilingan namo nga kapit ang Don Carlos. So dako siya nga butan kung mamugna na gid ng airport. Kadyo lang nakoy kwarta sa akong bulsa karon tag pila na bang square meter karon diya sa Maramag kay magkuha kog mga balido kalote. Mahal na ba ron? Medyo very speculative na gud ang pricing diri sa ating mga area, no? Pero it's because siguro of the booming economy o sa kasulod na po ang mga industries. Pero doon na pa tayo makitaan siguro. Siyempre, ang diri sa medyo sa sentro, medyo of higher value na gid siya ang assessment ni Ana dahil art o dahil Bernie. May last. Kung na ko emphasize, ang kaning competitive index, dili man dihado ang mga munisipyo ni Ani nga wala kayo resources. Okay, ang ginatanaw mo gud ani ang conductivity. Oo. So, which means na you are able to make good use of what you have. No, for a resource that you have, you're able to translate it to different products of high quality also. And which means also sa atong sa atong mga investors na mo sulod diri sa imong lokalidad. No? and which means tama ba ko Mayor nga nagpasabot pud kini nga ang lokal nga gobyerno nang hingusog gayod nga ang katawhan nga walay trabaho diha no makabaton og kahigayunan nga makasulog trabaho o makasugod og negosyo dunay kinitaan, meaning grabe ang inyong nga mga empowerment scheme para sa katawhan ni Ana Dapita aron nga mapitol gayud sa hingpit ang kawad-on sa inyong lugar. Tinuod na sa art kay very important nga we are able to make good use of our resources para magamit nato para maaton ma-uplift ang living standard sa atong katawhan. Kay kabalo ka kaning competitive index na siya tulo ka gamit, no? For the government sector, pwede mo siyang gamiton nimo sa na basis para for further kaning policy making, kaning development planning o investment promotion. Para usab sa private sector, sa atong businessmen, no, mahimo nila ng business manggol kung asa sila gusto mo locate, mo trade. Kaya makita nila na competitive ang isa ka lugar. So dapat siya nakutan. Sa academic usab, this could be a launching pad usab o another starting point para for further research. No, kay para pagit na mas mapalibon pag yun ang games nga atong naangkon. One last Mayor, nagpasabot ba kini nga pinaka-latest ka na angkon sa Maramag Bukidnon nga andam na ang Maramag Bukidnon nga into cityhood o mahimong syudad? Yes, we are preparing our municipality to become the newest city in the southern part of the province of Bukidnon. Pero doon naman tayo mga indicators, mga requirements na ginahanglan, mga requisitos. So we are on our way padulong dito dahil art, no? It might be hindi pagid siguro next year or kay tungod man sa atong locally generated income, but this bodes well. Kaning competitiveness index na atong naangkon na we are first in the region, no? Hopefully this would entice businesses, investors na to pour in their investments diri sa atong locality para usab madungagan pagid ang panuganan sa lokal na pagamanan, which is a very important requirement, no, kay part man gud ang locally generated income. Part na siya sa mga indicators para mahimong syudad ang usa ka lungsod. Alright. Daghang kayong salamat Mayor Joe Doromal. Imong mensahe sa mga taga Maramag kay grabe daghan na kayo mig followers ron diyan Dapita human kami nakabisita sa inyong dapit. Salamat kayo dahil o dahil Tony. Sa tanang taga Maramag, congratulations sa atong tanan. We could have done it kung dili tungod sa paningkamot na matag-usa ka nato. Salamat sa pag-participate ninyo sa atong Business One-Stop Shop. No? Karon pa lang na tuig, dibo kayo ang ato ang pagpahigayon sa one-stop shop. No? Salamat sa pag-observe ninyo sa social distancing, no? Kanang physical distancing, kaya of course, napagapon sa pandemya. Pero salamat kayo, kaya ang atong target para sa umaabot na tuig, no? Murag dako-dako na gid ang atong nakuha na salapi, no? Na inyong gibayad nga bulungsan, no? Sa pagtugod sa atong tuig. So we're looking forward to a very good year ahead of us. Alright. So congratulations to all of us. As we always say,
this glory belongs to the one above. Salamat kayo. Amen. Regards po ni Vice Mayor diha kung nakamata na ba sa diha. Yes. Daghang kayong salamat, attorney. Daghang salamat, Attorney Jose Joel Durumal, ang mayor nga gwapo sa Maramag, Bukidnon. Thank you very much. Thank you so much. Congratulations. Grabe. Congratulations again sa tanan mga taga Maramag, Bukidnon. Hinaot nga kini nakatag inspirasyon sa ubang mga mayor, uban nga mga lokal nga ehekutibo, lehislatibo ug mga kapitanes sa kada barangay. Nagsugod ang Maramag nga gamay kay na siya. In fact kaniadto Maramag murag barangay ra na yata na siya sa kuan. Usa ka dapit niya dapita, no? Ana nya karon na imong lungsod, na imong first class municipality ug ilang damgo. And we will dream with you. Nga kani Sumayin siya na Maramag City. Pwede? Maanyag Maramag. Yeah. Maanyag Maramag. Alright. Wa nato na follow-up si Mayor kung iyan na bang natapok ang mga single mom dito. Di wa pud mo na Kaya unsa. Tempo sa wa pud mo na pangutana ang mayor nga basin unyag sigilan siya una nga magpadako magpanindot sa iyahang munisipyo ang katawhan niyang tabangan pero ang iyang love life mabiyaan. Tama no? Dapat numero 1 po. Ayun na kalimti ba kay ikaw But di man siguro ginadap timbang siguro. Mayo ang kuan. So di ang love life. so you cannot have it all. Oo, kay kung nindo pa nimong love life mapasagdan po nimong imong lugar basing ana ba. Ano? So Mo nang ubang mayor secretary ginang love life. murag siguro si Juan kanang wala natin restaurant kay si Imet mo to gapon yan habang sa kilid na ko si Lingling hindi na po tumabot si Lito ron. Listen. Ano? Alas 7:13 sa atong oras, maulan paghihapon. Ano na itong mga gahi nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Siyempre ang ato ang mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Ang Cherry C mapalit na sa mga suking butika sa Cagayan de Oro ug Misamis Oriental. Tingnan lang Cherry C with kamo-kamo extract katubi taong permi ginasulti ni Art diha sa gahi ni Bay. Kana siya. Kana ang among gusto. Kay Gabriel, power yun daw na kayo. Cherry C, para mas healthy and COVID-free. Kung ganyan nga itong mga detalye. Gahi nga balita. Giposil pa tayo ang usa ka clerk sa PhilHealth sa Sultan Kudarat Provincial Hospital. Biktima Sheila Marie Posok nga nakasakay sa usa ka tricycle sa Isulan. Diyang giposil sa riding in tandem. Blanco ang tanan sa motibo sa krimen. Patay ang usa ka lalaki human naluno sa suba sa Norala, South Cotabato. Biktima Jobert Pamplona, 53 anyos. Gipaubos sa post-mortem examination ang patayng lawas sa biktima aron masuta kung dunay foul play sa insidente. Iimbestigahan sa kapulisan nakita ang patayng lawas nga naglutaw-lutaw sa Matina Aplaya, Davao City. Biktima dunay packaging tape sa naong ug dinunggaban sa tiyan. Wa pagyapon maila sa mga otoridad ang biktima. Hug daw sa sunog ang duha ka balay sa Tandang Sora, Butuan City sa investigasyon sa kabumbiruhan nabiya ang kandila ang hinungdan sa sunog. 100,000 ang banabanang danyos sa insidente. Arestado sa mga pulis ang usa ka lalaki nga naglasong tungod sa kahubog dayon nagpabutok armas sa San Ignacio, Butuan City. Suspect Noel Tinga Salvador nga gatubang karong kasong alarm and scandal. Ubay-ubay ang dakpan sa drug bypass operation sa PDEA Kapulisan. Barangay Tituan sa Zamboanga City. Arestado sila Christopher Son Laurenio o Mary Joy Ismael nga nakuhaan og shabu balor 50,000 pesos. Barangay Zone 4 sa Zamboanga City gyapon dakpan silang Samsula Sabtula og Durana Haludin nga nabawian og shabu nga balor 200,000 pesos. Barangay Poblacion Colombio Sultan Kudarat arestado si Harvey Osita nakuhaan og shabu nga balor 6,000 pesos. Ug sa Barangay Poblacion Trento Agusan del Sur dakpan ang usa ka New Martura nga nabawian og shabu nga balor 12,000 pesos. Gahi nga balita. Alas 7:16 sa atong oras.
Palihog Ako'y gihangak nimo kagaya. Ay, paspasakin mo mo istorya. Gilakag ka. Ano magina? Basta balitaan magina. Bora magag ka ng gisingil og utang. Hello da kang kuya sa OIC da. Joey sa Oy! Kilabon. Oh. Salamat sa pag-understand. Ano na mo ang vuelta ni Art? Art, 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bunot Junior. Junior po ba si Istin? Kaya mo ipasagda naman ko niya himo aning Si Juan Junior po. Ha? Sa Sa Lunes karong weekend Istin na himo ihana kay makadugang kini naghimong patag budget alang sa katong atoang pagahimoon nga racket. Naghimong patag ka ng Excel. Unya mo kay tayo na sir, blanco mangko grabe una na punta. Di nalimtan na po ng budget. Nag-email si Imiat sa kuha. Nga sir, mao ni ang budget sa tong racket. Yan, nakuyawan ko kay murag mag-istorya mo unya kay murag nanawag man nga kinahanglan mo hangyo. Tapos mo ding nilingkod na di ka karon, di na kakatinda. Kay murag nang hina ako ang tuhod. Huwag yun na siya. Diba? Ay buntag BW. Pero, dadon tayo niya dito napita. Ano ba? Sa Eastern Pipe. Ay. Para istoryahan nga dito daw ta mamawi. Ay! Lord, mamawi Lord. Pero, ang atong pagkaisgutan nani, padayon og damgo, Pilipino. Kaya muna, speak na halay mo na. Birthday pala ni Mayor Jenny. Karon? Birthday niya karon kaghapon karon no. Mayor Jenny, oy, happy birthday day. Bawa? No invite? Wala na, Tingnan ko. nasa archive. Tingong ka, friend mo. Abisan na ako. Ingon, friend mo. Ay, lagi. Busy. Ay, lagi pataka ingon nga, friend mo. Mao Niya. galing. Ikaw rin ay nakabaw. Alang sa mga bored, nga boring daw kuno ang ilang life. Wow. Delikado ka na, ilabi na sa husband and wife. Pero dili ko na ba yun na natakda ni Istin nga na yung mga English. Ang kinabuhi, exciting kaayo. Ilabi na kung ikaw sa imog yung gusto, klaro kaayo. Aron mahatag ang imong kinabuhi kada adlaw nga puwerteng inspirasyon. Why don't you start writing sa imong personal nga vision? Unsa gyud ba ang imong tiunay nga aspiration? Pang UP kay Park. Di pa ulayan tanan nga imong tutukan ang imong ambition. Pabira seryoso ko ani makakahialang ninyo. Kaya nga ba ninyo di medyo nang lugmok na sa tumang nga may paglaom. Usa sa pamaagi mao ang pagbutang og larawan. Mao yun eh. Sa mga butang o tingwa nga gusto nimo maangkon sa pipila ka bulan. Ang tawag niya na dream board or vision statement. Ang mga kumpanya gani na ingon ana, kita pa kaha. Pwede nimong iswat o i-drawing dayong butang sa imong kwarto or basement. Namanggoy gahom ang pagsigi og tutok sa mga butang nga gusto nimong kabuoton. Busa pahimangno gyud pirmi sa imong kaugalingon. Nga sa makapaluya sa imong personal nga vision, ayaw sila tagda, wag kang bastang lumingon. Tanawa ko na mga kagahi ang mga adunahan. Di ba kung naa sila tukuron nga nindot nga gambalay o building sa ilang tugkaran? Naadayod akong karatulang on this site will soon rise nga makita sa tanan. Dream board po ang tawag ni Ana o dreamers of this land. Himo ana ha. Promise. Every time. Time. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's
finest chocolate. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Camiguin's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ah, lami ay. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay. Kain sa balita, kain sa kalingawan. Paulan, pagyapon nga bunta, nagbabalik po ang inyong Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. O ang inyong sulugon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. O atong poll question sa inyong pagtuo. Mapakgang gid ba kani sa gobyerno ang atong kaning mga NPA? Si Ato, imo din ha? Ang inyong NPA. Ang ilang Kaya ba patgangon kaya sa ba kagid? gobyerno? Sa Kay inyong tanaw? bata pa ta. Sige naman sila pakgang na. Sige naman sila lagagana. Anto karon napamanggihapon. Di, ani man gud ang nahitabo ana bay. Nga kanang nahimo na mo siyang katasan gud. Di pare kani adtong murag kadang panyo sa katawan nga dinaog-daog ba. Karon yung makita ha? Sa mga eskwela ilang mga anak, sa mga commander, sa abroad, ha? Ateneo, ana. Ya, ang mga mga kadre, mga ginagmay dito ay kaon, ang kaonon kupras ra. Samtang makigbisog sa gobyerno, mura bag grabe ang disparity, nakiglaban mo ta kamo alas mga kabos. Murag para nako wala na maintain sa CPP NPL ang ideolohiya. Lahi gyud ay kumutingog ang kwarta. Gitagaan naman na sila mga panahon nga mo mabutang sa posisyon, executive department, grabe na kaayo apan nangadato manuon ang ipambutang diya nga nahimong secretary, nahimong USEC, ha? Manginana ba? So, nagbalay, nakapajero na, mura pong mga obispo. Hoy! Remember katong nakapajero, obispo. Ana, manginana. Guapsino kitong kon. Ang ingon 71% niingon nga kaya gyud. Kaya. Kung seryosohon. Imagine, grabe. Kung kaniadto pa ni mga siguro 30 years ago, mo yung kag dili. Diha mi mo dangop kami mga dinaog-daog. Pero karon makita nimo especially in the age of internet, information technology. Tanawa oo, mapakgan na sa gobyerno. Grabe ka confident. 71%. Ano yung dili? 16% lang. Ang kanang depende. Depende. Oo. Sa UP. O Depende PUP. sa O 13%. Oh. Isuma total mo na 16 og 13, that's 29. 29 versus 71. So daghan na karon ni tuo Nga na kaya sa makaya gobyerno. gid kaya sa gobyerno. Subay ni ana atong mahinabi ang mayor sa Cabanglasan, Bukidnon nga si Mayor Renante Inocando labot sa direktiba kon mandato sa kagamahanang nasyonal alang sa mga LGU nga masanta kining communist armed conflict. So, ang Kabalo ra bata basta bukid nun. may nana. Asasad na. Makauban nato karon live sa linya. Ang gahi nga mayor sa Cabanglasan, Bukidnon, Mayor Renante Inocando. Good morning, Mayor. Good morning, Mayor. Yes, good morning Sir Art o Sir Bernie. May buntag no. Labi na sa atong mga tigpaminaw nga maabot sa itong Sibianan. May buntag. Magahi pa ba, Mayor? Gahi pa? Dili gahi ulo kung dili. Kung dili gahi nga ano. Dili nga gahi ulo. Gahi baruganan, gahi baruganan. Dili gahi mo pahulay sa serbisyo. Lahi tiyog si Mayor basta buntag ba? Oh, basta sa buntag lahi kayo, murag 21 years old. Oh,
Mayor bitaw, dunay mandato karon o direktiba ang nasudnong kagamhanan sa tanang mga mayor, no? O ikaw usa niini aktibo nga grabe yon nga mo nunot mo subay niini nga mga direktiba alang sa kaayuhan sa katong-katawhan. Kaning ginatawag nga ELCA kon End Local Communist Armed Conflict nga karon gipasa sa nasudnong kagamhanan sa mga mayor sama nimo. So unsa ang inyong mga gihimong lakang karon aron nga mamintinar gyud ang peace and order ug walay mga armadong kalihukan nga makita diya partikularmente sa Kabanglasan Bukidnon, Mayor? Yes, sir, at no, ang naitabo ang ato ang mandato sa itong national government, tungod na sila man gid ang naay direktang access sa ato ang tanan no, nga resources sa gobyerno. Siguro nakita nila nga dako kakulangon ang gobyerno no sa nanglabay nga mga katuigan. Dili lang no ang nganda na tuon sa administrasyon nga din nagsugod ang insurgency kay na may rason nganong na insurgency sa pagsugod din dili kumuto nga wala sila rason nganong ilang gimugna anong mualsa sila batok sa gobyerno. Ako una Mayor. Nagpasabot nga ang gobyerno mo hinungdan nganong nialsa ang atong mga katawan. Sa time ni Marcos, di ba no? Nakita sa ato ang presidente karon no sa kasamtangan nga naikakulangon ang gobyerno. So kining usa ka task force no gitawag nato siya NTF-ELCA or National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Wala man gibutang diya sa iyang task force nga gi-create to end NPA armed conflict kundi end local communist armed conflict no. Dili lang kay sa NPA kundi tanan. Tanan siya. So sa kinatibukan naghimo sa executive order kanang gitawag na tog IO 70 no nga whole of nation approach na naka-focus whole of nation approach unsay atong buhaton no sa isip nasod ta unsa atong buhaton sa atong katawhan. So tungod lagi nga nakita karon gani ako no mag last term nako pero nakita na ko nga karon pa sa nako nakita ko sa gobyerno nga inaani unta no sa previous ng mga administrasyon nga ang tabang unta no wala unta gipihig ba no wala bitaw yung nagipihig kay ako di man ko tanto mo saway sa gobyerno kinahanglan ko sa gobyerno pero sa nanglabay ka mga katuigan nakita nato nga papabor-pabor ang gobyerno usahay no nga kaingon tag kinsalay dool dito sa Manila kinsalay dool dito sa kuan inana lugar ang bureaucracy ba no karon unta inani unta karon mapatas bitaw so ug ako ay mahimong presidente simbako no ano gid ko unahon ako ang katong less fortunate katabitang wala nakapahimulo sa gobyerno correct kinsa man ang mga tao nga wala nakapahimulo sa gobyerno katong mga tao nga walay access sa gobyerno katong walay access sa politiko walay access sa dalan walay access sa mga serbisyo katong mga tawhana mo to yung mga less fortunate so asam niya sila mga tawhana karon na kasagara sa kabukiran na sa mga lugar nga dili accessible na sa mga lugar nga kanang kontra sa politiko ano so usbon ako ang kining gihimo nga task force no sa kuan national no kining NTF-ELCA wala din nagpasabot no nga atong lutuson ang mga kontra sa gobyerno tanan kung dili ang mandato sa task force mao no mao ang mga ahensya sa gobyerno nga mo-function sila as unsa ang ilahang mandato sa ilang matag departamento. So mo na karon ang sa ako isip na kita no ani at sa lungsod ang gitahas kanato mao ipapangsyon ng gobyerno. Kung aduna kay usa ka ahensya dinha national man nga agency or atong under sa local no sa local government so example no kung may tag national agencies Department of Agriculture ang ilang mga programa na national no uban pa nga mga national agencies nga mudirekta sila sa mga tao kay ang ato ang lokal na to kanang control sa lokal no so gamay ni kapasidad no gamay ni og control ang LGU kaysa national kay ang national gamanan man na may resources kami LGU limitado man ang resources. So sa unang panahon, example lang ha, mag-example ta. Sige, Mayor. Sa unang panahon, example, Department of Agriculture. Nganong makaingon ta pinuangan ta sa gobyerno, no? Ang Department of Agriculture, national in scope siya sa entero Pilipinas. Pero naghimo sila programa nga binuang, no? Example, konkreto nga programa. Sige, Mayor. Sige. Fertilizer fund scam. Ang tumong sa programa kayuhan para sa katawhan. Kay kuan man siya kanang kuan man to katong natay discount sa mga fertilizers no sa mga farmers. Guwapo ang tumong. Ako isip mag-uuma, ako siyang gidaig. Kung napatuman siya nga sakto. Pero wala man gito siya napatuman,
nakita nato nga gihimong gatasan ang gobyerno sa mga tao nga hakog rasad no, labi na sa mga tagas ng mga politiko. No, siguro atong i-apil ang presidente layabol siya kasi siya nakabalo siya ani. Correct. Kinsa man to nang urakot ani, iyang mga appointees tanan no, wata makibalo apil siya. Correct. So mo na diha nga punto nakaingon ko nga unta sa nang labay nga mga kadaghan nga administrasyon kung gitinuod unta nila no ang ilang tabang sa gobyerno sa mga katauhan, mayon siguro kung ang insurgency o uban nga problema sa armed conflict, mayon siguro kung nigamay na siya. Iputang nga totally wala siya totally nawala. Mayon lang kung nigamay siya tungod nakita sa tao nga naitabang sa gobyerno. So karon na medyo naulahi tagamay, kay mga nun mayon na kung maulahi tagamay tungod nakagamot na ang insurgency, nakagamot na sila, no? Na sila ay mass base. So, karon buratang nagsugod uno ba? Nung katawanan ng gobyerno, buratang nagsugod sa uno. Ay, kami, gobyerno mi. Mo trabaho mi, muna. Pero wala na, naulay ta. O na, kada soroy na ko sa bukid, ako pasabton na binagid sa ato mga kaigsunan nga lumad, ako bangay kong pasaylo nila, pasaylo amin ninyo, nga, kinood yun, no? Na, medyo naulay ang gobyerno. Pero karon makita nato sa mandato sa atong presidente, nga niya ang gobyerno, no? Gipabati kaninyo nga niya ang gobyerno. So, unta inyong suportahan, no? Kaya ang gobyerno, ang serbisyuhan kamo man, so ang amo kasang gihangyo ng inyong suportahan kay So, Mayor, ang gobyerno. Mayor, malaumon ka nga dunag yoy maayong bunga nga mapupo niini nga gihimo karon sa gobyerno alang ni adtong mga less fortunate yun nato nga mga kahigalaan. At dako kayo mahimo ang gobyerno. Basta ila lang itinood. So mo na ako naghakit ko, no, dili lang sa ako again, modesty aside, no, dili ko manghinambog kung unsa akong gipang sugdan. Ang ako lang yun maghagit ko sa tanan nga mga public servants. Labi na gid sa mga mayores, mga gobernadores, mga kapitanes, kay executive man ni sila man mo aktor-aktor. Maghagit ko nga unta no inyong yung buhaton ang dapat ninyong buhaton no isip executive no. Kung unsay para kang Juan, ihatag ni Juan. Kung unsay para kang Pedro, ihatag ni Pedro. Kay kita igo lang ta nag-manage sa resources sa gobyerno. Unta atong matarong og manage para mabati sa mga tao nga niya ang gobyerno, tinuod gid siya nga gobyerno. Unta mayor ang tanang mga mayor sa manimo. Kabalo ka bagay Bernie nga si Mayor Rinante Inocando ang presidente sa League of Municipalities sa probinsya sa Bukidnon. So Mayor, sa imong pag-meeting diya sa imong mga kaubanang mga mayores, ingon anak ka na imong passion for good governance o nga masilbihan gyud sa hingpit ang katong those who have less in life must have more in laws. Imo na ba silang natakdan Mayor nga mao tungod siguro kini ang Bukidnon nga mirog niangat siya sa ekonomikanon nga aspeto? Yes sir, no, tinood na siya sir, isip LMP President, dakong hagit ka nako no, atong mahagit sa datong mga kaubanan ng mga mayores, gani, atong gipahibalo sa ila sa atong mga programa, pero ako, maulaw ko kay, ulahi ra kay kos politika, naatay mga kaubanan ng mga mayores nga, karaan na kay las politika, nangapo na las politika, nagbalik-balik na las politika, pero maulaw ko kuman sa ilang, ako na lang karon akong gipakita kanila, nganong naunsa ang kabanglasan, unsa akong gibuhat no nga united ang atong mga officials gikan sa mayor, vice mayor, mga konsyal, mga barangay official. Kay wala na mo gipolitika ang among posisyon kun dili wala na mo butangi kolor ang politika kun dili among gitrabaho ang among trabaho. So mao lagi na no kung tigaan ko gigayon unta sa kung kaya pa lang nako diktaran ang tanan nga mga local chief executives ako silang hagiton. I-set aside ang politika kung gusto gyud mo nga Hagita Mayor, hagita. Atong presidente. Hagita. Atong i-set aside ang politika. Trabahoan ninyo ang inyong trabaho. No, isip executive, either makapitan ka, mamayor ka, magobernador ka, kay mao man ang mga executive, no? Sa ato sang mga magbabalaod, no? Magbabalaod nato apil ang council sa barangay, ang council sa lungsod o syudad, og ang provincial board na council gyapon sa probinsya, no? O ang congressman kay sa national man sila council sila may gahimo po gapanday balaod sa national no focus mo sa inyong mga tagantang sa katrabaho dili kay karon nakita na to nagka congressman busy na man silang pangwarta at iman sa project dili man trabaho sa congressman ang project birahi pa bay trabaho man na sa executive ang executive mo nakabala og unsay ang ngayon nga project ibutang sa ilahangan nga motubag sa kinahanglan sa tao pero unsa may nahitabo karon na balik ang mga mayor ang mga gobernador ang mga kapitan, nahibalo na lang din, hagas na lang na i-project kalit niya ba, nga wala ka rin nag-consulta. Ang pangutana karon nitubag ba siya sa gikinahanglan sa atong mga kaigsunan nga nagkinahanglan. Kung sige lang himo dag building, muna, guba sa dalan, nga dili importante, ang akong pangutana, ang dalan nga imong gihimo,
ni connect ba sa lugar nga nagkinahanglan og dalan. So mo na subok kayo nga dili ningon duwa sad ko naglimpyo sa akong kaugalingon pero nakita nako nasyonal ni siya nga problema. Ang mga congressman na busy na sa ilahang mga project, dili man natrabaho sa congressman ang paghimog project kay executive man na dapat nagpanday sila balaod nga makatabang sa ato ang mga lokal executives o sa national government nga ilang maimplementar ang sakto nga mga programa para sa nagkinahanglan og tabang sa gobyerno. So karon wala ko na nakita mao na nga anyway last time naman ko ako lang dili na lang sa ko nagmahay nga ni ako sa kabanglasan ako na lang sa gipay muslan nga ni ako pero nakita na ko sa uban no nga di man sa tanang hinambog wa man tay kapasidad zero mang hinambog pero akong gisaway ang uban nga executive no hasta ang uban sad nga magbabalaod wala na tumong sa ilahang posisyon ang ilang gihimo no kay dapat unta kung magbabalaod ra ka focus ka sa pagbabalaod magbalaod kung executive ka focus ka sa imong pagka-executive. Ngayon saan mo function ng imong gobyerno? So, daghan na siya, na-failure na siya, bisag inyong tanawin, bisag sa Misamis Oriental. Tinood. Atong tanawin diya, daghan. Tibuok Pilipinas. Tibuok Pilipinas na yor. Tibuok Pilipinas. Kung ako bitaw, kung akong i-rate ang kanang mga executives, yung Tiro Pilipinas na, may lang na 10%, 20% nag-function tinood. Ang iba diya, wala. Bagsak na bagsak. Back subject. So, wala nga, tinood na akong gisaway. Mayor. Kailang buntag sa'yo na mainit na nun imong ulo no. Pasaylo agad no, pasaylo ano. Bitaw, ingon ana unta lang mga mayor. Dapat ingana ang mga mayor. Ayaw mo tukan sa bang mayor. Bakit ba siya siya nang hinambog sa ta? Ako lang nakita sa nako no kay ang atong programa sa national kining nahimo lugar task force LCAT. Failure ni siya kung ang lokal mismo dili mo function. Failure ni siya. Tama. Bisa pa kung saan sa national bisag pa dapat kami direktang kinigira helicopter o Mayor, daghan kayo ni agree kanimo sa among mga viewers o sa mga sa internet. Grabe. Indeed, salot Mayor Renante Inocando. Grabe. Mayor, daghan kay salamat sa imong panahon nga ikaw sa buntagay among gisurang-surang gipukaw sa sayong kabuntagon. Salamat kay sa imong oras, Mayor Renante Inocando, ang presidente sa League of Mayors sa Bukidnon Province o ang halangdong mayor sa Kabanglasan, Bukidnon. Thank you so much. Dagan salamat, Mayor. Thank you. Salamat, may buntag. May buntag. Standing ovation. Bay. Kung yun ana ang mga mayor o panghuna-una, kung yun ana ang mga mayor sa ilahang mga drive, passion, kaikag, kainit sa pagsilbisyo alang sa katawang Pilipino. Dato na unta Pilipinas. Easy. Lami mo yung lami paminahon mo yan. Tama, very good. Yung ana sunod na itong mga interview, dili na mga, ana maguna siya, burn. Ang kitagod na rin, burn. Magi na itong inayin mo, burn. Ito mga kalsada diya, burn. Pero at least ni tubag. Kaysa wag napoy ubang aligin mo tubag. Ito drone, kini animalan, di mo tubag, tawagan, di mo. Dagdag kayo mga layers, sa bantay lang mo. Alas 7:40 sa atong oras, mamugas kami kadjud lang. Nana si Lito? Nana si Lito. Ay, salamat. Luwas si Imiat. Mabalik kami, human lamang ni... Kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Miramax. Grabe good kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana. Di bastang maluya. Miramax. Ooh. Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya
lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano dili ako mas gamak. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Thank you. Thank you, fans. Alas 7:42 na mga kagahi. Nagbabalik po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Ito na po ang katapusang hugna sa Gugmang Yak Serye. O siyempre ang Gugmang Yak Serye ito sa atin ng Biramax Capsule. Nayoban nga mo ani diri sa home radio na may gibilin diri ha. Pwede ra pon mo mohapit diri sa home radio. Nihangyo ra pon mi gamay. Pagmas lang yun mo kay bawal mo diri. Ang ina lang ang kinsang technician ngayon James. So depende na rin may galang. Ang Biramax Capsule. Biramax. Nay mo ingon nga Brother Bern, di man may kailangan ng Biramax. Unsay pagtuna mo sa kulit tiguang? Dili ka tiguang. Balagay bata pa, inyong mga angkol, mga oyon, 30, 40, mga driver. Pero sahay, garbo na lay naa. Ha? Kabalogi ko anong style ba? Kahit ni bay, mukan pagyapon ni bay, mao ba? Pero tungod sa kakapoy, way dagay kipangunaw na pag abot sa balay. Bagot mo tang asawa. Di man galing makahatag og kuan satisfaction. O mo na nga inyong resulta. Wala akong gingon. Ay na mo pagpagarboso diha mga mga kuya, mga boss. Ay na pagarboso. In English pa, do not be garbs. Kailangan na mugtabang sa Biramax Capsule. Ay mo kabalaka 100% herbal ni siya. FDA approved ni siya. So walay side effects, nindot kayo. Tuloy-tuloy ang ligaya hanton mabuntagan, promise. Ang uban manggod diha ra pak. O wala lang mananayon. O impas na. Kani nga tuwa ay tuloy-tuloy ang ligaya. Sa bagay, kung hayara mo magkita, nagkausara, pwede ra po ito katunyong gamiton. Pero kani nga tuwa, kung gusto mo overnight hanton ugma, Biramax Capsule. Human na ba itong promo price? Medyo ni-increase na ba karon $299 na. Kaya available na ni siya sa tanan mga Save All Pharmacy o sa Save More Pharmacy. Again, ang Biramax Capsule, kung di mo monitor sa home radio, at mo sa Save All Pharmacy o sa mga Save More Pharmacy. Igna nga Biramax atong giingon ni Bernie. Asa ka itong kang Bernie bitok-bitok? O muna sa ina dahil. Muna ang Biramax Capsule. Okay? O siyempre, bugnaw-bugnaw ang panahon, daghan na ang gusto magsikwati. Bosa ang inyong gamiton, ang inyong paliton. Kabalo na mo ha? Sabroso Chocolate. Yes! Lami kayo ni ang Sabroso Chocolate. Available na nisa ng mga department stores. Available na nisa ng mga pharmacies. So kung gusto mo magsikwati, champurado, or sa inyong mga chocolate cake, drin na mo sa purely made by Pure Cacao. Sabroso Chocolate. Enjoy the flavor together. Nayabag man. 7:45, ano na po ang atong celebrity taxi driver nga wala kagahapon, Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Were you absent yesterday? Yesterday, because the Thanksgiving of Church of Lagindingan. Wow. So church first. Church first. Yeah, priority of the church. And how are you so far? So far, I'm tired body. Very tired. Why? There's a lot of instrument that will be turned back in Cagayan City. So Boy Hakot. Boy Hakot. But so far, it was good. You celebrated very well. So far, it's very good. There's a lot of people visiting here. What happened to you? You have a very...
What? Cracky voice. There's a singer. Singer? May kanta na ka sa simbahan? Give thanks ra. Ay, ito na po ang ating Litos Quote of the Day. The supreme happiness of life consent in the conviction that one is love. Sige daw. Again. The supreme happiness of life consists. Oh, ano bang ko ba? In the conviction that one is love. Sige, paki-explain in one lap sheet of paper back to back. Ang butanganan sa sabon, soap frame. What English of sabon? Soap. Yang butanganan di frame, soap frame. Ang butanganan sa sabon. Butanganan sa sabon, dunay kalipay ang inong kinabuhi. Bisan kung naglingkod ka, consets. Conviction that one is love. Bisan pa ikaw na konbikto, naagyapon kay gugma usap. Huwag klaro mga kagahi. Di ba taga-UP mga? Sauna. Ay, kung malay ka sa Moog University. Moog University. Wala na kandidahin na to sa UP dahil. Wala ko gidayan kay mahal kay tuition. So you were in? Still in Moog University. Moog University. Ano yan ang katapusan? Kagahi Bernie o Kagahi Art? The hard Bernie and the hard art. Lito diyan. Kagahi Lito. Hard Lito. So si Yara bang kumari mo inadiri kagahapon? Diri si Marie gapon? Na si Marie gapon. Unya, unsa ni tabo niya? Siya ni sumbong. Siya mo ni sumbong ni Lolit. Kagahi Bernie o Kagahi Lito. The hard Bernie and the hard Lito. Natingala ko kay gusto makikita sa ako si Lolit. But what means natingala? I'm wondering. I'm wondering myself why Lolit will be meet me. Nakulbaan ko kay base na ibawan na niya ang akong sikreto. There's what means kulba? I'm tense. There's a things because what about my secret? Nagduda na dayong ko tungod kini sa iyang kauban sa trabaho. But there's what do you mean nagduda? There's Okay. Naghang. Okay nga ni ang naitabo. This is the starting of Love Life. Abi na kung di ka mo tunga karon. Gas di mo tunga gimingaw ko nimo. Gimingaw? Burag 3 days na manggaling kawa kay reply ka na ako. May signal dito gan kabalo ba ka sa geto. Kasi way signal. Nga inyong balay abay man dito sa tower dito sa Globe. Kabalo ba ka sa Globe nga wala signal. Nagdala kong chocolate og flower. Tamis ba na? Ang flower? Sige, tilai doon na para magkasamad-samad na imong dila. Unsa man na? Labas ba na ang pagkapupo na? Ang flower? Di ka lang chocolates nimo. Basig taas kay nag-sugar ha? Ang chocolate? Ang kanang flowers. Agay, natunok ko. Sa flower? Sa chocolate. So, may nalanay naman yun. Ang chocolate? Ang flowers. So, may flower na lanay naman yun.
Ay kong char-chariana. Basig, sa mga ginang rason anong mga ka nag-text na ako? Lagi signal lagi. Kabalo, kapila ba ka na ko istorya? Kabalo ka, Doy. Sa tiwal anay lang, na-inlove na ba yung kay kong ayo ni mo, ha? Ako nang gihatag tanan, ang mga tinapok, imo ako nang gipabungkag nimo. Tanan bangag ako nang gipapasulon. Sekretong alom nakita. Tanan alom ako nang gipakita nimo. Pati buni nga pali ako nang gipakita nimo. Kay nagtumanggugog yun nga ikaw honest kaysa ko. Unsa may letter nagsugod sa honest? Basta kay Kakaroon na. Unsa ba rin unsa may gibakak lugar na ako sa imo gibuhat man ako ang tanan gyapon. Tinood yung kag yun nga niadtog yung ka sa kabukiran? Or niadto lang ka sa lapasan? Sa san? Ato napit? Lapas Uno. Kay naman ko yung nagsulti na ako. Nga nakita daw ka dito, sa may Lapas Uno, daplin silang covered court. Ha? Nga nakay gina dito sa backstage, sa sadsa dito sa San Lapas Uno. Ha? Wa man ko nakasadsa diha sukad. Wala na diya. Wala si Eric man diha. Si Eric na. Kaya naman ko yung nagsulti na ako. Nga na daw diya nagpuyo. Kinsa? Ang imong dating asawa. Ha? Oh, ano na amang man ka? Tubag ako. Ha? Ano di ka mo tubag tarong? Sulti na lang ako sa tinuod. Tinuod ba? Nga na kay asawa diya sa Lapas Uno? Sulti na lang ko sa tinuod. Sa tinod, anay na. Huwag niyo ko nagpailan sa mga ibang lalaki. Nag-ingon ako sa imo sa sugod pa lang, mas malipay ko nga may mo kong dalagang guwag. Kaya mo sulog kong relasyon nga usa ka baka. Ay, sige lang kayo mong naong samot ka daot. Uasa man ka? Wala na. Nasipahan na ako ang portal. Nasipahan na ako. Sulti na lang ko sa tinod. Oh. Ano na makakasak? Oh, tinood na nga na ko yung asawa sa una pero nagbulag na may. Siguro ka nga bulag. Kula bulag mo, anong mato mga sa balay niya lito? Ay, gihatod na gatod na manggod ko. Ano ko gihatod? Yang picture nga karaan ba akong gihatod? Pero tinood yun. Imo malagi na nga nagsabak-sabak daw ka dito. Ha? Gas ba gagawin? Wala na eh. Wala na to'y malis. Primero yung mo rasang gihanggat nga mo saka sa stage. Ano na ba? Tapos na siya sayo na mo. Hey! Tapos, ano na ito mag-backstage? Tapos, gi-box outan ka sa mga kuan. Ano sa iyang lawas? Sa mga barangay tanod. Ano din na sa bulag na? Asa na rin? Bulag naman, good me. Dugay na. Walang ka na ko istoryahin. So pa may angay istoryahan nga wala naman, me. Pero nga nang mabakak man ka. Di ba ginanta ka nga magsabalay ka? Wala naman budj ko yung angay istorya sa imo kayo. Dugay namang mga panahon nga wala, me. Pero sa payan kung kami pa, pwede ako isa istoryahan nga. Istoryahan ta ka nga yung nana. Pero wala naman. Wala naman kay panahon nga o kayon pa tong mga fast akong life. Mao ba? Ang importante karon nga kita. Nahigugma gyud ka nako. Of course. Sige daw, kung nahigugma ka nako, otro hato tanay mo gisulti in English. Sige daw, i-express ako. Ikaw galing mo nang imong pagmahal sa ko. Sige, English sa daw ko. Do you remember you're one in a heart? Ano daw? Ikaw isa sa akong kasing-kasing. Okay. Then, there's a lot of time when you are asleep in the night. You are still in mine. And that's all. Pero, kung yung anak magaling nga dili mo, bulag. Unya, di ko ni mo mapakaslan. So, makaslan, pagod nga to nga
Tagas naman tag-edad. Pero siyempre babae ko. Gusto na ako nga maranasan ang magbaklay-baklay sa simbahan. Musulod og gown. Magpakasal. Apag kung dili ka bulag sa mga asawa, di mo na mahatag ka na ako. Magsulob na ikagaw, magsuri-suri ta. Pasaylo ako, Doy. Naigugma ko nimo. Apan di na ko madawat nga minyo ka. Dili na pwede. Gusto Wala naman mo, sad me. lagi wala mo, apan dili mangyapon mo bulag. O sa may mo mahatag na ako, o sa lugar masigilatag tinirahayan ni wala. Musikreto kag adto sa lakasan, anaman-namon mo hilo. Pasaylo ako, Doy. Naigugma ko nimo, apan. Di na ko madawat. Ang unsa? Di na ko madawat. Ang unsa? Di na ko madawat. Ang unsa? Naminyo kang dako. Naibawan gyud ang akong sikreto. Kagahi Bernie, kagahi Lito. Og bisag unsaon na kog luhod-luhod, ligid-ligid og pangayo og pasaylo, mangayo kuan. Apan di ko niya madawat. Nakoy Kay para niya di daw ko mi pwede makasal. nakoy tambag para ka nga dudoy. Iyang agtuon ang law office ni Alfred Gassion og Milber Yorte. Oh, may sila na. Kay kani sila, maay ni sila mutambag yun alang sa mga kaminyoon nga napusgay tungod sa mga kalaay. So sila mo imuhatag solusyon niya na. Sila yung hatag solusyon. O kung sa solusyon na, daghan po rin silang mga listahan sa katong aquarium nga na number. Good morning, Attorney Alfred. Morning! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Grabe, daghan na nalingaw kang Mayor Inokando eh. Dagang kayo. Dagang O ka nga Mayor nga Durumal. Grabe. Mga taga Gahi Art. Imbitaha po na ko ba mga mayor nga mag-live diha sa Gahi ni Bay. Tanaw nato kung ingon ato pud ba sila manulti batok sa mga kalaban sa gobyerno. Kulba. Kulba. Dagan mamig-imbitar. Oh. Pero hanto doon, di ka po manubag. Among gina-text. Di mo tubag. Di mo tubag. Si E.G. Jusan, estudyante kini ni Professor Milbert Yorte ug Alfred Gassion. Mga taga Iligan City, good morning dia kang Iligan Mike City. Ubay Juliada. Taga kayong unsa dia? Ay, power ka pong kailang kuan dia. Vice Mayor po nila dia. Si Monsi. Oh, si Monsi. Power ka pong kayo. O siya Mayor Celso Rehensia. Rehensia. Si Reggie. Ha? Pon. Ni-live na to na sila din. O siya konsihal nga Ayan Uy. Konsihal. Good morning dia kang Noble Week Uy. Good morning. Kamusta? Ha? Alas 8 yung punto na. O siyempre wala tayo kung panahon. Biyernes Makita-kita karon. na kita sa Lunes po susamang takna susamang istasyon timaning ang katawan nga doon ay gahi. Ug ligdong baruganan. May tampong kalambuan sa atong katilingban kini ang sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. O sa inyong mga angkol, mga tiyo, mga bossing, inomdumi nga dapat perminti yun gahi. Kaya ang bana nga gahi sa uban, di nagyod. Mulingi! Ito po si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang inyong Gahi ni Bay! Kami mo dahil sa aking nadahigon Umabati ko sa aking batikuson Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok Kainibay Kainibay Kain sa balita Kain sa kalingawan Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home.